Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban. Welcome sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin o paday nagatiman sa matag usa. Ug sa ato nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa tumbo nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Dios nga maoy nagmanalipod, nagatiman sa imong katawhan nga bidangop kanimo. Dios nga kanunay andam sa pagluwas o pagtabang sa tanan nga magtinud-anon sa imong mga pulong. Nya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Diyos aron sa pagdaig sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Niya kami o Diyos aron ipataas ka sa amo ang pag-alagad kanimo. Salamat amahan sa imong pagkamaayo, sa imong pag-atiman o paghigugma kanamo. Dalaygon ka nga Diyos sa tanang panahon. Salamat Ginoo bisan pa sa mga nisinatian sa among nasod nga Pilipinas. Padayon ming nagpasalamat kanimo. Tungod kay padayon nimong gipakita ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon, ang imong pagpanalipod, ang imong pagkamaayo. Wala nimo ilayo sa among kinabuhi ug sa imong katawhan nga misalig kanimo. Salamat amahan nga sa among panag-uban imong usab kaming lig-unon, imong usab kami nga dasigon sa pagpadayon, sa pagtipig sa imong mga saad. Salamat o Dios nga imong kaming pahinumduman sa angay namong buhaton niining nang hinapos nga mga adlaw sa kalibutan. We declare blessing o amahan sa matag usa. Among gideklarar ang imong panalangin, ang imong proteksyon sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Good morning, ang Dios magpadayon pagpanalangin kanaymo, kanako o kanatong tanan. Dalaygon ang Dios sa tanan nga mo replay nini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ug ako kitang tanan panalanginan og bantayan sa atong buhi nga Dios tungod kay iyan ang saad sa matag usa nga may kinabuhi. Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan, huwag may alangan. Tumawag sa Kanya, siya ang kasagutan, magpakailanman. Mayong buntag sa tanan nato mga kigsunan, ilabi na sa nag-abli na sa mga ato ang Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, wala usa nato ikauban ang ato ang mga listener sa FM station sa 101.3 tungod kay ang antina ato sang ginaog ato sang gikuha para safety gyud ang atong antina para dili gyud maguba. Og salamat sa Ginoo nga safety ra gyud ang antina bisan ang tower nga mao'y gibutangan sa atong antina wala man nato ma-dismantle kay dili man na pwede ma-dismantle kay perti na pud ako ang trabaho. Ang antina ra gyud ato ang gikuha og salamat ko sa Ginoo sa kinabuhi ni Gaw Albert nga mao'y gyud ning kuha didto sa pinakataas o pinakatumoy na nga dapit sa ato ang tower. O salamat sa Ginoo sa kalampusan nga na-safety gyud ang atong antina. O kung wala na gyud bagyo, wala na hangin, ato ra gyud nang ibalik ang antina para ang ato ang mga pinalanggang mga listener sa ato ang FM station
ato ra pod silang maikauban sa ato ang programa. Ang uban mga kaigsunan, wala nato sila ikauban karon tungod kay wala pay mga signal, wala pay mga kuryente ang uban. Gani kami diri mga kaigsunan nakasignal may tungod kay dunay generator pero dili pud ko ka-live kay saba pod kay ang generator kay ang lugar o dapit sa ibutangan sa generator mga kaigsunan dool man sa ato ang FM station ug sa ato ang recording studio. Muna nga wala ra gyud usa ko mag-live mga igsuon, ang atong gibuhat mao ra gyud ang pagpasalamat, ang pagdaig sa Ginoo kay mao man na iyang saad sa mga tawo nga mingsalig ug nagpadayon sa pag-alagad sa iyang ngalan. Og ako nagtuo nga kitang tanan kamo diha na kanunay sa proteksyon sa Ginoo, na kanunay ang tabang sa Dios, na ang pag-atiman sa Ginoo, na ang panalipod sa Ginoo. Kay kitang mga Kristohanon mga kaigsuonan maulaumon nga ang tanan nga nagtuo kaniya panalipdan gayud sa Ginoo. Kapag kasama ka, kay handa-handa ang buhay. Kapag napiling ka, Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Malin Bayang. Blessed morning po Pastor, God bless you and your family. Mayong buntag ni Jan Silva, mayo nga pakiguban. Matod pa Malin Bayang, request kog song Pastor matag adlaw, gusto kong kauban ka. Thank you sa pag-play. Salamat kayo sa inyo pong pag-request sa awit magkalangit diri sa atong panag-uban. ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, O Jesus. May saya-saya, may ganda-ganda, may saya-saya, may ganda-ganda, may saya-saya, may ganda-ganda, may saya-saya. Atong Tagalog pagtagad mga kaigsuonan, ang gi-request nga awit makalangit diri sa atong programa sa matag adlaw. Sa kumahang mabutang, nakanunay natong makauban ng Ginoo. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban ni Jorlan. Mayo nga buntag Pastor, kumusta ka diha Pastor? Salamat kaayo sa Ginoo, okay ra gyud mi diri. Ang Dios nagauban, nagproteksyon og paday nagtagbo kanunay. Sa matagalaw, gusto ko nakauban ka. Mayo nga buntag, mayo nga pagbiminaw ni Sister Galvez Gam Hertelano. Nambay, maayong buntag. Dalaygon ng Dios nga padayon magapanalangin, padayon magabalos sa mga buluhaton o sa mga buhat nga gipakita o sa gugma nga padayon ang Dios nga panalangin o padayon ang Dios nga magabalos. Dalaygon ng Dios sa imong kinabuhi, Galvez Gam Hertelano. Nambay ang Dios magapanalangin magauban kanimo diha. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw Og dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Kumusta inyong lugar sa Baguio Pastor? Salamat sa Ginoo Sister Jingjing. Okay ra gyud kaayo ang among lugar. Safety ra pod ang mga gamit.
Dalaygon ang Dios paday nagaproteksyon og nagauban sa ato ang pagpuyo dire sa amo ang dapit, ug ang Dios nagapadayon sa pagproteksyon. Ako nagtuo nga ang tanang mga katawhan sa Ginoo kanunay ubanan o kanunay proteksyonan sa Ginoo. Una nga munay gipamulong sa Dios mga kaigsunan nga nasinatian sa mga tao nga tinud-anay nangalagad kaniya nga dili og dili gayud pasagdan sa Dios ang iyang mga katawhan nga nagmatinud-anon sa iyang mga pulong. Kay ikaw ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw kanunay ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw. Nindot kayo ang awit makalangit mga kaigsunan, matod pa ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Clark Ambay. Good morning, watching from Cebu City. May buntag ninyo diha Clark, Clark no, Ambay. Kumusta mo diha Cebu City? Ako nagtuo nga ang Dios paday naga protection og nagapanalipod kaninyo diha. Mao maginay saad sa Ginoo nga kitang nangalagad niya dili gid na niya pasagdan. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Rochelle Gaba Singgit. Mayong buntag ni Lia Jean Tahan Langit, dalaygon ang Dios. Mayong buntag pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Ang mga trahedya pahinumdom nga naay Dios nga angay natong ilhon, tahuron saligan ang Ginoo na sayod sa tanan. Amen no. Matod pa na sa atong igsuon ni Sister Lia Jean Tahan Langit. Mayong buntag, matod pa ni Malin Bayang, sa panahon karon wa na tay lain ngalan nga atong sampiton kung di si Hesus Kristo ra gyud. Amen no. Salamat sa Ginoo. No, do na tay pulong nga ato karong paghisgutan nga alang nimo unsa man ang mga trahedya karon sa kalibutan or unsa man ang mga trahedya nga nasinatian sa Pilipinas, silot ba kini? Usa ba kini kasilot sa atong nasod sa Pilipinas? Amo ni ato rong tagaan og pagtagad. Alang nimo, mo nay pinakaimportante nga ikaw gako masayod ta kung anong dunay mga trahedya, usa ba kini kasilot o dili ba kini silot. Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanan og akong gidasig ang matag usa mga kaigsunan sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala, labi na gyud sa inyong pamilya ug sa imong pagbuhat niini panalanginan ka sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanimo, kanako ug sa atong matag usa ka Pinoy-anan. Nga diin ang saad ang Dios nga ikaw ug ako iya gayong panalanginan. Good morning ninyo Edgar Sumampong, maayong buntag. Pizza 5 na karon sa bulan sa Nobyembre tuig 2025. Ang bagyong Tino mga kaigsunan naanaron dapit sa Palawan. Kaya sunod adlaw mo adto na naslaing nasod. Doon na po'y bagong bagyo nga mingsod o bagong tigsuluday nga diri sa nasod sa Pilipinas. Na matod pa sa mga balita o sa kini ka super typhoon nga magdalas kategory 5 o niya kusog ka ini siya nga klase nga bagyo. Niya matod pas uban mga kaigsunan nga mga mensahe nga
bag-o patang nakasinatig linog, ang uban nakasinatig sunog, unya nakasinatig na pug bagyo, mga trahedya, o dunay mga mensahe nga silot na kini sa pagka makasasala sa atong nasod. Dunay mga propesiya nga moingon nga kinahanglan ang atong nasod maghinulsol. Kay ang atong nasod kung dili maghinulsol, silutan sa Dios. Maning usa sa pangutana nga gitagan og pagtaga diri sa ato ang programa. Alang nimo sa imong pagtuon sa Biblia, kining nasinatian karon sa atong sa atong nasod, mga trahedya nga nasinatian sa atong panahon, usa na ba kini kasilot? Kinahanglan dili gyud ta mga kaigsunan mudawat sa unsa may dili mao nga mga balita o mga dili mao nga mga mensahe nga dili haom sa mga pagpadayag sa Dios dihas Biblia. Daghan nga mga mensahero, mga kaigsunan nga nagpanagna sa ato ang nasod nga Pilipinas, unya kung dili ka tigbasag Biblia o wala pod nimo ang balang espiritu, dali ra gyud kang motuo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Kimberly Inubio Lariza. Mayo nga buntag, pastor. Naminaw mi samtang garipak while from San Roque, Daliao, Toril, Davao City. Salamat kay sa Ginoo sa inyo nga pakiguban o panalanginan mo sa Ginoo. Ug sa ato ang mga kaigsunan nga nas Davao, salamat sa Ginoo nga okay ra gyud kay ang ato ang makaingon tang ang bagyo nga misud diri sa Pilipinas niugo ra man diri sa Visayas. Sa Visayas ra gyud ang pinakasentro, unya miabot sa Palawan. Unya dunay bag-o nga bagyo o typhoon nga musud na pod sa Pilipinas, pero ang ruta dito na sa Luzon. Mayong nga buntag, mayong pakiguban ni Prince Bindolo. Mayong buntag, pastor, watching live from Hinubaan, Negros Occidental. Mayong buntag nimo diha, Prince Bindolo. Diha Hinubaan, nakapuyo-puyo ko dihag pila ka bulan. Kay naaman diha ang ako ang uyuan nagpuyo diha Hinubaan. Hinubaan or nauhang yun to ilaha. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Kalma lang ta, si Rosito Tunggo Ambay, may buntag si Maiti Badagat, mayo nga pagpaminaw, si Lorena Traya, good morning, og mayong buntag, pastor, musta mo diha gikan ni Maiti Badagat. Okay ra gyud mi diri, Sister Maiti, malipayon, madaogon kay ang Dios naguban. Unya ang simbahan po dito nga atong gipangtukod dito sa Cebu City, dalaygon ang Dios sa giproteksyonan kanunay sa Ginoo. Kay do naman tay simbahan dito nga duol sa sapa. Unya wala ra gyud maabot ang simbahan sa tubig. Pero do na tay mga igsoon nga ang ilahang balay naabtan og tubig. Unya safety ra gyud sila tungod kay gitudloan naman ta sa Ginoo kung unsaon nato pagdamala ang atong kinabuhi nga layo sa kayos peligro. Good morning. Maayong buntag, maayong pakiguban, og ako nagtuo nga naamo kanunay sa pag-atiman sa Ginoo. Niining atong panag-uban karon sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ang Dios magatudlog magpahinomdom kanunay sa atong pagpuyos kalibutan. Og ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining pulong nga ato karong paghisgutan, kining mga trahedya nga niabot sa ato ang nasod sa Pilipinas, alang nimo usa ba kini kasilot? Alang nimo mga kaigsunan sa imuhang pagtuo, importante man guni nga matagkaron og unya kining atong pagtuo ato ning kanabitang susihon, ato ni siya nga eksaminon sa matag karon og unya kon ang atong pagtuo na alain pa ba gihapon ni sa mga pamaagis Ginoo, sa mga pulong sa Ginoo, o kaha nagdala natas ang atong pagtuo na hisubay nas mga patuo-tuo
o sa mga mensahe nga dili na nimo makaplagan sa Biblia. Kay kon dili nato eksaminon ang atong pagtuo mga kaigsuonan, dili usab nato masiguro ang unsa may ato ang padulngan. Mao na nga importante kaayo sa ato ang pag-alagad sa Ginoo sa atong kapanahonan karon, mao gyud ang pagpakisayod, pag-examine kanunay sa atong pagtuo sa tanang higayon. O ako nagtuo mga kaigsuonan nga sa atong panag-uban diri sa atong nga programa, padayon ang Dios nga nanalipod ug padayon ang Dios nga nagatiman o nagdasig kanunay sa atong pagtuo, sumala gayud sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Maayong nga buntag ni GL Yanuhan Garces. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang proteksyon kanatong tanan, dalaygon ang atong buhi nga espiritu nga Dios kanunay. Salamat, Pastor, sa pulong sa Ginoo nga imuhang gipaambit tag kanamo. God bless sa tanan nga nagapanangalagad sa atong buhi nga Dios. Karon pag yun ko nahibalik mga kaigsunan og live tungod kay ang ato ang area walay kayo signal. Nag-run out kanunay unya kung naamay panahon pod nga musiga, nakasignal ra pod may tungod sa generator ra pod ang atong gigamit. O dili pod ko ka-live mga kaigsunan kay saba sad kaayo kay ang generator nga gibutang pod dire na mapuduol sa ato ang recording studio. O salamat sa Ginoo karon na balik na gyud ang kuryente diri sa among lugar. Mao hinungdan nga nakahigayon tag live. O salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pagproteksyon o pag-amuma kanatong tanan. Mayo nga pakig-uban ni Iler Pantalita. Good morning, Pastor, from Gingoog City. May buntag, may pakig-uban atong mga igsuon dihas Gingoog City. Ang ato karo nga paghisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa mga trahedya nga nasinatian karon sa ato ang nasod. Daghan kayo mga trahedya mga kaigsuonan, dili lang sa moingon ta nga pisikal or gitawag nga moingon ta nga bagyo, linog ug uban pa. Doon na po'y mga trahedya bisan ganis pagdumala sa ato ang nasod. Ibin sa pagtuo sa tao, doon ay mga trahedya, mga igsuon nga gihisgutan dihas Biblia. Ug bantayanan kaayo nga kon mudako na gani magkadako na ning gitawag trahedya, mga igsuon, mauna nay usas sa mga ilhanan gyud nga matuman ang gisaad sa atong Ginoo. Samtang padayon ta mga kaigsunan sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan gyud nga padayon usab nato nga susihon ang ato ang pagtuo, pagsalig sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga ato ang nakatunan sa balaang kasulatan. Kay mao gyud nay pinakaimportante nga sa ato ang pagpuyos kalibutan nagpabilin ta sa iyang mga mensahe. Dili nato kalimtan si Hesus miingon nga kon kamo magpabilin kanako ug ang kong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa. Unya unsaon man nato pagkasiguro nga nagpabilin ta kang Kristo. Ang mga basihan o ilhanan wala kini gitago sa Dios, iya kining gibilin dihas bala ang kasulatan. Ang tao nagpabilin diha kang Kristo, padayon nagapamunga. Padayon ang bunga nga mismo kita makamatikod niini. Ang ikaduha nga mga ilhanan nga tinuod ta nga nagpabilin kang Kristo, nagkinabuhi ta sa iyang mga mensahe. Nagkinabuhi ta sa iyang mga pagtulunan. Nagkinabuhi ta sa iyang mga sugo. O ang giingon ni Hesus, nagpabilin sa iyang mga pulong. Ang kasiguruhan nga nagpabilin ta sa iyang mga pulong, kanunay natong giusisa ang atong kaugalingon kung ang atong gituohan mga pamaagi ug mga pagtulunan ug mga mensahe pa ba ni Jesus Christ. Importante gyud nga sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang padayon tang nag-alagad sa Ginoo ug nagpaabot sa iyang mga saad, kanunay natong eksamino ang ato ang pagtuo. Kung nagkinabuhi pa bata sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kung mibarog bata sa iyang mga mensahe ug mga pasidaan.
Napaba nato mga kaigsuonan ang kadasig sa pagkinabuhi niini. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa katapusang mga adlaw, daghang manungha nga mga magwawali nga ang gipakita ni Ginoong Hesus dili na ang iyang mga pulong minsay ang giwali. Naay mga wali mga kaigsuonan nga pagpanghulga o kanang mga wali mga kaigsuonan nga nagpakita nga makaluluoy kayo ta nga nangalagad sa Ginoo. O dunay mga mensahe nga nagpakita nga kining nasinatian sa atong nasod usa kini kasilot nga kinahanglan nga matagaan og pagtagad, nga kinahanglan mahigmata ang tanang mga Pilipino nga nagpuyo niining maong nasod sa Pilipinas. Dunay mga mensahe mga kaigsuonan nga atong madunggan. Gani nagkanilain na lang mga mensahe nga atong madunggan diha sa social media. Dunay mga mensahe nga padayon nga nagbayaw silang simbahan, padayon nagbayaw silang kaugalingon, padayon nga nagpakita nga kana bitawng pagpaningkamot, nagpakita sa ilang pagpaningkamot nga ilahagyong mapaila ang ilang pagkaalagad o ang ilahang pagkatinunan. Pero kining tanan mga kigsunan, ikaw ug ako gitudloan na gyud ta sa Ginoo kung unsaon nato pag-ila sa mga sumusunod ni Kristo. Mao gyud nay pinakaimportante nga ikaw ug ako makaila sa mga ilhanan, magpabilin diha sa tinuod nga mga mensahe sa Ginoo. So dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og napaday nagtagbo kanatong tanan, maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni matud pa diri ni Ailer Pantelita from Gingoog City, og ni Bro Lor Abaw, Shirley Naro Tumaudos. Good morning Pastor, salamat sa Ginoo nagka-live nagka. Si Pabstil Manuel, good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga wala ray kadaot nga among nahiaguman. Inana gyud ang mga alagad sa Dios nga matinud-anon, Brother Pabstil Manuel. Proteksyonan gyud na sa Ginoo. Matud pa ni David, bisan pag mga tumba ang pila kalibo nga mga kaaway apan ang nag-alagad sa Ginoo dili gyud maunsa. Si Prince Bindulo, Pastor, pwede ko ka-request og kanta, inspirasyon ko. Salamat gid Pastor. Ako ring andamon diri kini nga awit nga imong gi-request nga inspirasyon. Inspirasyon ka. Ato rin tagaan og pagtaga diri sa ato nga panaguban. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, pag-usab ni Sister Lia Jean Tahanlangit, si Donna Dakyado, good morning, si Gaw Albert Dinoyo, maayong buntag Gaw, maayong buntag nimo diha Gaw Albert, dalaygon ang Dios, og ni Day Pamila, kumusta mo diha Gaw? Murag init na, pero doon na pa'y bagyo nga musod, pero salamat sa Ginoo nga layo ra diri sa Visayas ang ruta, kinatumyan ra didto sa ato ang nasod sa Pilipinas. Niya matud pa medyo kusog yun ni siya nga bagyo. Gitawag ni siya super type, kuan na siya kanang naana sa super typhoon nga kategory. O naana sa number 5. Muna nga magpadayon gyud tang magpasalamat sa Ginoo kay diha sa pagpasalamat o pagdaig sa Ginoo nagpakita na mga kaigsunan nga nagsalig ta niya. Ang pagpasalamat nato kanunay sa Dios sa tanang mga panahon, usa kini ka buhat nga nagpakita nga tinud-anay ta nga nagsalig sa atong buhi nga Dios. Maayo nga pakiguban ni Yamsi Aninaw, maayo nga buntag Pastor, salamat sa Ginoo naka-live naka. Ingon jud ko Pastor nga musta kaha silang pastor sa Cebu. Karon wala na lagi naka-live, pero salamat kaayo sa Ginoo kay ramo diha Pastor. Dalaygon ang Dios. Wala gid ko kalay mga kaigsunan kay kung naa ko'y signal generator ang among gigamit. O karon ibalik naman gyud ang kuryente. Og salamat sa Ginoo nga wala na gyud mag-burn out ang among lugar. Mayo nga pakiguban ni Iko Tampos. Morning Pastor Gideon, request kog still kadto Bisaya. Sige ako ra ni nga tagaan og pagtagad ang inyong request. Ingon din nga
Si Regina Aporto, hallelujah Jesus, bless day pastor og sa uban na minaw sa pulong sa Ginoo. Ang atong mga kaigsunan, labi na gyud sa ato ang mga kaubanan diha sa simbahan, nga akong gidumala diha sa Cebu, akong gipangumusta sila kagabi o kaganinang kadlawon. Salamat sa Ginoo nga naka-reply sila karong buntag nga okay ra gyud sila. Ang uban pang mga kapastoran wala pa gyud maka-reply, wa pa gyud maka-signal tungod sa kurente nga lisod kayo nga maka-recover sa usalang kaadlaw. Kinahanglan gyud nga maghulat-hulat pa gyud sila og mga lain pa nga adlaw para makasignal sila kay dako po gyud og damage ibin diha sa ato ang syudad sa Cebu City, Mandawi, gikan sa Naga, Talisay, Minglanilla, dayong diha sa Cebu City og sa Mandawi, Konsolasyon og sa Liluan. Mismo ato gyud makita sa mga post sa mga katawhan nga naina kasinati sila og dakong pagbaha og dako gyud nga pag-awas sa tubig gikan sa sapa. Og usa sa mga dako kayong nakasinati og pagbaha ang dapit mismo sa Bakayan og maunay mga lugar diin ko sa una magpila og taxi ug diha po ko dapit nag-eskwela by Boskol. Kay kana mao nga lugar mga kaigsunan na diha ang dakong sapa. Unya daghan pagyud pud kaayong mga squatter diha. Daghan kay mga balay nga naadapit sa sapa. Gani ang mga subdivision dihang lugar na lapawan gyud sa tubig pud ang uban nga mga balay. Mao na nga atong padayon nga pag-ampo o pagpasalamat o pagtinabangay sa ato ang mga kaigsunan. Doon na pa ko'y mga kaila o mga kaigsunan nato nga mga kapastoran nga hangtod karon wala pa gyud nako ma-contact tungod kay wala pa gyud sila'y signal, wala pa gyud sila'y kuryente. Og akong gipasalamatan ang Dios sa simbahan nga atong natukod diha sa Cebu Lahog, diha sa Lahog, sakop sa Cebu mga kaigsunan. Okay ra gyud, wala ra gyud abti sa tubig, wala ra gyud maunsa. Og ang atong mga kaigsunan, salamat sa Ginoo nga wala ra gyud makaingon tang kadaot nga ilang nasinatian. Nagpasalamat gyud kanunay ang atong mga kaigsunan ngadto sa Dios sa mga pag-ampo nga gitubag o gidungog kanunay sa Ginoo. Kay ang saad sa Dios nga kung ang mga taong mag-ampo, mga taong matarong mag-ampo, dili gyud na niya silikway. Ang mga dautan mga kaigsunan, mga igsuon ko sa Ginoo, nagkinahanglan gyud og mga pag-ampo natong mga buhi, natong mga matarong. Ang mga patay wala magkinahanglan og mga pag-ampo sa natong mga buhi. Ato ning gihisgutan mga kaigsunan tungod kay bag-o pang ni agita sa gitawag nga kalag-kalag nga gisaulog sa ubang mga tawo nga nagtuo mahitungod sa selebrasyon sa kalag-kalag. Mayo nga pakig-uban ni Darling Kantungan. Good morning pastor, salamat sa Ginoo. Safety ang mga anak sa Ginoo labi na gyud sa inyong pamilya. Amen no. Salamat kaayo. Og sa ato pong mga kaigsunan diri, dalaygon ang Dios nga okay ra gyud. Og sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, ato ning hisgutan kadali kining pulong mahitungod sa trahedya. Ang linog, ang mga sama ani nga lunop, tsunami, bagyo, doon na mga nagpropesi niini nga mauni mahitabo og dangatan sa atong nasod. Og dunay mga mensahe nga nagsulti nga kini silot tungod sa pagkamakasasala sa atong nasod nga Pilipinas. Tinuod ba kini nga mensahe? Haong ba kini sa gipakita nga propesiya nga atong makaplagan diha sa Biblia? Kay kung dili nato ni tagaan og pagtagad og tagaan natong pagtuki mga kaigsunan, dili nato malikayan nga makatuo ta sa sayop nga mensahe. Kung kita mismo dali gayong modawat og dali kay motuo sa mga panagna o mga propesiya nga moagi pod sa Biblia.
Yung atong hinumduman mga kaigsunan, makaingon gyud ta nga lahi-lahi og teaching ang mga magwawali tungod kay lahi-lahi ang gipukusan nga maingon tang mensahe o kaha Biblia. Adunay mga magwawali nga nagamit og Biblia mga kaigsunan nga nagdala sa lain pod nga sikta. Kay doon na may mga moingon ta nga gidugang nga mga libro sa Biblia sa uban nga mga sikta o sa uban nga mga relihiyon. Kung maingon ta sa Katolik mga kaigsoona na ay mga Bible sila pod nga gidugang nga hangtod karon padayon ning gidebate diha sulod mismo sa Batikan. Ang Batikan mga kaigsunan o Roma nga maoy moingon ta nga maoy kinadak-an nga relihiyon diha sa ato ang nasod nga Pilipinas ug dili lang sa Pilipinas kundi sa uban pang mga nasod. Ang Batikan mga igsoon o Roma nagpakita gyud nga mismo sulod sa ilaha nga ilang tigom adunay mga wa gyud pagsinabdanay. Dunay mga debit nga nahitabo sud mismo sa ilaha nga tigom. Nga nagpakita nga dunay mga nakauyon sa mga maong mga pagtulunan, doon na po'y wa mudawat sa mga pagtulunan kay musupak na pod ni sa uban nga mga basahon sa Biblia nga naas bala ang kasulat. Basahon sa ubang mga libro nga naas bala ang kasulatan o sa Biblia. Kay ang Katoliko mga kaigsunan, doon naman sila gidugang nga mga libro sa Biblia. Unya ang uban pong mga sikta sama aning Mormons, naapod sila gidugang nga mga libro sa Biblia. Ang orihinal nga Biblia mga kaigsunan, wala magkasumpaki. Pero sa dihang misuod na ang mga gidugang nga mga Biblia, niabot na ang mga pagsinumpakiay. Naanay mga bersikulo o kapitulo, mga mensahe nga mingsupak sa lain nga mga mensahe sa ubang mga basahon diha sa Biblia, sa libro sa Biblia. Kay ang Biblia mga kaigsunan, nagama ni siya og naumol ni siya pinaagi sa daghang mga libro. Libro sa Genesis hangtod sa libro sa Gipadayag. Karon do na may mga libro mga kaigsunan nga gidugang diha sa Biblia. Uban nga mga sikta, ilang gidugangan ang ilang Biblia. Sama sa ako nang gikaingon aning Mormons. Mutuo sila ni Jesus. Mubasa sila sa Old Testament. Mubasa po sila sa New Testament. Pero mas gipabugatan nila ang ilang libro. Kay nagpakita nga maunay gitawag katumanan sa ilang pagtuo. Sa Katoliko sad, mubasa sila sa Old Testament, sa New Testament, pero doon na sila gidugang nga mga libro diha sa Old Testament nga kung imong tun-an mo sumpaki sa ubang mga libro nga naas bala ang kasulatan. Ug maunay gidebate diha ron sud sa mismo sa ilahang organisasyon. Mauna nga kung ang tao nga magbasa sa Biblia, magbasa siya sa usa ka libro unya maura na iyang barugan, malagmit nga musupak nis ubang mga sikta nga nagbasa pod sa maong Biblia nga doon na po'y libro nga gibarugan. Muna ang kanang pakigdebate mga kaigsunan, pagdiskusyo mahitungod sa mga mensahe sa Biblia, walay kahumanan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan o diri sa ato nga programa, gitinguha gyud nato mga igsuon uban sa tabang sa Ginoo ug sa balang espiritu nga ato gyung masabtan ang mga mensahe sa Dios dili lamang sa usa ka libro kundi sa tanang libro sa Biblia.
Kung doon na may mga gidugang nga mga libro sa Biblia, usa na kabantayanan nga mga mensahe nga mauna nay mo kana mo ingon tang mo alkontra sa ubang mga mensahe sa Biblia. Kay ang uban nga mga mensahe sa Biblia, mga kaigsunan, moingon nga ang mga patay wala na'y panahon. Wala na sila'y madawat, di na sila moapil sa kalihukan. Wala na'y labot ang mga buhi sa kinabuhi sa kahimtang sa mga patay. Pero dunay mga libro nga gidugang sa Biblia nga aduna pay mapaabot ang mga patay sa diha nga muhimo og mga pag-ampo ang mga buhi. Buta nga dili gayod magkahaom sa ubang mga libro. Mao hinungdan kon ang uban nga mga sikta magbasa ni ini maong libroha, mubarog aning libroha, o niya ang uban pong mga sikta mubarog pod aning libroha, dili gyud na sila magkahiusa. O niya ang matag usa ka bahin moingon nga kanang inyo hasala. Ang usa pod maingon kanang inyo hasala. Nganong nahitabo man na? Tungod kay ang mga tao, mga kaigsunan, mangita gyud na og mga pamaagi para matuman ang ilahang gitinguha o gipangandoy sa ilahang kaugalingon. Ug maunay usa sa mga pahinumdom sa atong Dios nga ang mga tao nga magdugang sa mga mensahe nga nas Biblia dugangan og silot. Ang magkuha kuhaan sad ugante. Mao na nga diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, kanunay nagbantay, kanunay natong gibantayan ang mga mensahe nga makapalayo sa tinuod nga mensahe sa Dios. Ug usa na niini mga kaigsunan ang mga mensahe nga nagpakita nga ang nahitabo karon sa ato ang nasod usa kini kasilot sa Pilipinas. Usa kini kasilot sa Dios nga iyang gipasinati sa Pilipinas. Kung ato rang gamiton ang atong panghuna-huna, dili lang usa nato ablihan ang unsa may gibilin nga mga mensahe sa atong buhi nga Dios diha sa Biblia. Kung ato rang ablihan mga kaigsunan ang ato ang panghuna-huna, palapdan o ablihan lang yun nato sa mga pangutana nga ato karong hisgutan, kung ugaling ang mga trahedya, mga igsuon sa ato ang nasod nga Pilipinas, usa kini kasilot. Nganong ang pangutana mao ni, nganong moabot man ang bagyo sa laing nasod? Kon ang bagyo usa kini kasilot nga gitugutan sa Dios tungod sa makasasala sa mga tao diri sa Pilipinas, nganong ang mga bagyo nga mosulod diri sa Pilipinas moabot maglaing mga nasod? Ikaduha, kon maghisgot tag grabe kaayo nga mga trahedya sa matag nasod, mas grabe ang trahedya sa ubang mga nasod. Kung ato rang hisgutan ang history sa mga trahedya sa kalibutan, gikan sa 2011 hangtod sa 2025, mas grabe ang trahedya nga nasinatian sa ubang mga kanasuran kaysa trahedya nga nasinatian diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Unya, dunay mga mensahe nga nakapokus lang sa Pilipinas. Nakapokus lang sa ato ang nasod tungod kay kitang mga Pilipino kasagaran kana bitawng wala kayo'y tinud-anay nga pagtuon sa Biblia. Dali lang mailad anang mga gahom-gahom. Gani kining ato ang nasod nga Pilipinas lahi gyud sa uban pong mga nasod tungod sa kadaghan nga mga patuoto diri sa Pilipinas. Skandaghan na yung mga patuoto diri sa ato ang nasod nga Pilipinas nga magdala usab sa ngalan sa Ginoo.
Nga kung imong lantawon mga kaigsunan sa ato ang nasod karon diha sa diha sa Facebook, mugawas lang na sa inyo nga Facebook account nga dunay mga mingtuog Dios na nagpula pod sila tanan. Puro gyud pula. Nya nagunit pod sa Biblia mobasa pog mga bersikulo. Naapoy mobasa og Biblia, mobasa og mga bersikulo pero doon na pod sila gitamdan nga mga libro sama ng mga Rizalian. Naapod sila mga dagkong tigom sa ubang bahin diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Mao kanay usas mga nagpakita nga ang atong nasod haskang daghanag yung mga tinuohan. Mao hinungdan ang atong programang Pulong Mo Kinabuhi ko nagdasig nagpahinumdom sa matag usa nga mobasa gyud sa Biblia uban ang mga pag-ampo. Magtuon gyud sa pulong sa Ginoo uban ang pangalyopo, hangyo ngadto sa Ginoo nga iyatang pasabton, ihatang tipigan sa tinud nga mga mensahe. Kay kung dili nato ni himuon mga kaigsunan, kumpiyansa ra ka itang maminaw magpatilinghog mo dawat sa uban nga mga pagtulon-an, ang mahitabo niini masaag gyud ang ato ang kinabuhi. Inay mo abot unta sa saad sa Dios, mahilayo hinuon niini. Tungod kay mao kini tinguha ni Satanas ang pagguba o pagpatay, pagkawat sa kaluwasan nga atong nabatunan diha kang Kristo Hesus. Daghan kay mga tao, mga kaigsunan nga nagtuon sa Biblia pero dili mensahe sa Dios ang gibarugan. Dili mensahe sa Dios ang gikinabuhi. Mahinungdan nga ang imong makit-an nga naay mga muangkong Kristohanon, mga born again, mga magtotoo apan ang kinabuhi daw sama gyud sa way pagtuo. Nga matud pa ni Apostol Pablo, may pa ang dili magtotoo. Mao nay usa sa mga dili gyud sayon og dili kana bitawng dili makaingon ko nga dili lalim nga kahimtang sa tao dili sayon bati nga mensahe nga kon ang tao nagtuo nga nag-alagad sa Dios apan ang buhat nagpahilayo hinuon sa Dios usa kana ka sayop og bati kaayo nga kanang kahimtang sa kinabuhi sa tao. O hinungdan ako nagadasig kaninyong tanan, dili ta dapat magkumpiyansa. Seryosoha ang pagbasa sa Biblia, pagtuon niini, kay niana ta sa katapusang mga adlaw. Nga diin ang mga mensahe karon kung dili nimo bantayan, mulayo nimo diha sa saad sa Ginoo. Magkalayo ang tao sa proteksyon sa Ginoo. Magkawagtang ang iyang pagtuo, pagsalig, o musulod na ang kaguliyang kasamok o kahadlok. Tungod kay imong madunggan na sa ubang mga mensahe nga kanunay na lang katalagman ang giwali. Kanunay na lang trahedya ang gihatod sa mga katawhan para sa Pilipinas. Imo nang makit-an mga kaigsunan, ako nagtuo nga dili lang kay ako ang nakamatikon nini. Kundili kitang tanan nga nagamit og cellphone og nag-abli sa ato ang mga account sa Facebook. Tungod kay mugawas ra na sila. Labi na gyud kung i-share sa imong isig ka magtotoo nga wala pud tao'y tinud-anay nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa ato karon nga hisgutan mga kaigsunan kining pulong kining nahitabo sa atong nasod sa Pilipinas, linog, bagyo, mga trahedya, lunop, usa ba kini kasilot tungod sa pagkamakasasala sa mga tao? Ato ni nga tagaan og pagtagad. Kon usa kini kasilot mga kaigsunan, una, nganong mulabang man sa ubang mga nasod. Ikaduha, nganong maapil man ang mga matarong. Ako nagtuo mga kaigsunan na agi mga taong matarong. Ang akong hunahunag pagbati mga igsuon, muingon gyud kong dunay mga taong matarong sa atong nasod.
Tungod kay bisan kinsa nga nagpabilin diha sa pagtulunan ni Jesus Christ, bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, matarong na sa adubangan sa Dios. Usa sa mga dapat utingkayo nato mga kaigsunan, doon na ba'y mga taong matarong diha sa Biblia nga gipasagdan sa Dios? Doon na ba'y mga taong matarong nga nahiapil sa panahon nga gisilutan sa Dios ang mga magkasasala? Malipay ba ang Dios nga dunay mga matarong muingon ta nga maapil sa iyahang gitugot nga silot? Lahi ang pulong disiplina, lahi pod ang pulong silot. Kaya ang pulong disiplina mga kaigsunan, muingon ta na nga individual. Matag usa nato ka tao. Lahi ang disiplina, lahi ang silot. Kay nganong lahi man Pastor Gideon? Kay ang disiplina mag-agad na sa nabuhat sa tao. Karon, dili man pareho ang nabuhat sa matag tao. Iangay di ay sa Ginoo ang masinatian sa tao. Kung iangay sa Ginoo, kung mahingon ang disiplina sa Ginoo, angayon niya ang tanang mga tao, ang mahitabuan na dili na to makitaan nga ang gipamulong ni David nga ang atong Dios justisya. Unya, masupak po na sa gisulat ni Jesus nga kung noon sa imong gibuhat, mo imong maani. Pwede ba di ay nga magbuhat ang tawag daotan? Moingon nga, buhat ag daotan, dili ra bitaw ako'y mag-antos, apil bitaw gyapon mo. But ipasabot mga kaigsunan, kung maghisgot tag disiplina, individual na siya. Kung maghisgot po tag pagsulay, moingon po gyapon tang disiplina. Ato ra ning gitagaan og pagtagad. Wala pa gyud ta mo hisgot gani sa mga basahon sa Biblia, kundi ato ning siyang timbang pag-ayo sumala sa gisulat sa mga libro sa Biblia. Kay importante man kayo ni nga atong masabtan. Kung mobasa gani tag Biblia, dili ta dapat mo pokus sa usa lang ka libro. Timan ini ninyo mga kaigsunan. Kung mobasa gani mog Biblia, ayaw mo og pokus sa usa ka libro. Kay masaag yun mo ana. Kung mobasa gani mo, musabot gani mo sa mensahe sa Dios nga naa sa ka libro, i-search kini pag-ayo o pangitaa na kung wala ba na sa uban nga mga libro. Munang ang pagtuon sa Biblia mga kaigsunan, kinahanglan doon na gyoy mugiya. Ang problema sad kung magiyahan pug ka sa taong buta. Nga mayra sa pulong kinabuhi, wala sa pulong. Munang bantayanan kaayo mga kaigsunan sa atong panahon karon. O gidasig ko sa Ginoo sa pakiguban kaninyo, bisan kon matag usa nato nagsakripisyo, apan ako nagtuo nga ikaw ug ako gantihan gayud sa Ginoo sa pagbuhat nato niini. Ato na nga giklaro mga kaigsunan nga kung magtuon gani tag Biblia, mupokus lang usa ta sa usa ka libro, malagmit ang imong pagtuo mahimong sumpaki sa ubang mga libro. Mao na nga dunay save always save, doon na po'y kaluwasan nga dili magpabilin samtang siya magpabilin sa sala. Doon na po'y oneness, doon na Trinity. Nagkalilain og pagtuo ang tao. Karon kung nagkalilain og pagtuo ang tao, kung ang tao disiplinahon sa Ginoo, maapil ba ang usa? Ipakita ba sa Ginoo nga kung disiplinahon ning taong nakasala, maapil ba ni usa pagdisiplina? Mao ba gihapon pareho ba silang makasinati sa disiplina nga gihatag sa Dios niining tawhana? Kung imong lantawon ang Biblia mga kaigsunan, klaro kayo nga dili malimot ang Dios sa iyang mga mensahe nga hustisya gyud siya. Gani gipakita sa atong Ginoong Hesus nga kuno sa imong gibuhat mo na imong madawat. Dili ang mudawat sa resulta sa imong gibuhat
ang mga tawo nga wa magbuhat sa imong gibuhat. Kung moingon tang disiplina mga kaigsunan ang nisinati sa ato ang nasod, usas pangutana nganong maapil man ang mga tao nga nag-amping kanunay sa mga pagtulon-an og pulong sa Ginoo. Kumbaga haros man tanan. Kung moingon pud ta nga silot mga kaigsunan, apil gyapon, haros gyapon tanan. Kung imong lantahon ang moadto ta sa pag himay-himay sa mga gibuhat sa Dios sa daang kasabutan, sa panahon ni Noe, gilaglag sa Dios ang tao, mo na'y giingong silot. Pero sa wa pa mo abot ang silot, gihanay or giluwas na daan si Noe. Gitabangan na daan si Noe. Mo na'y mga silot nga gihisgutan sa Biblia. Ang mga tao nga nagkinabuhi nga nakapahimuot sa Dios, dili maapil sa silot nga ipanaog sa Ginoo. Kay ngano man, hustisya ang Dios. Ang prinsipyo sa Dios nga kung sa'y igibuhat sa tao, mao na iyang anihon. Sa panahon ni Abraham ug sa panahon ni Lot, giluwas sa Dios ang mga matarong, ilaglag niya ang mga dautan. Usa ka na kasilot mga kaigsunan nga gipakita o gibilin dihas bala ang kasulatan. So diha na to makit-an nga ang mga tao nga silutan ang mga dautan, dili maapil gyud ang mga matarong. Pag abot na pud sa katapusang libro sa gipadayag, miingon na po dito mga kaigsunan nga kung makasinati mo katalagman, dili ta angay mabalaka. Ingon ang Dios diha sa gipadayag, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang mga tao nga magtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo, dili gyud makasinati og kanang mga katalagman nga maghisgot og silot. Kung doon na may mga matarong nga nakasinati sa mga katalagman nga ato karong nasinatian diri sa atong nasod nga Pilipinas, unya doon ay mga mensahe nga nagpakita nga kini silot, usa kini ka mensahe nga angay tun-an kon napahaom pa ba kini sa mensahe nga naas bala ang kasulatan. So angay tang magbantay. Kay basig kung musakay ka o musakay ta sa mga mensahe nga layo na kay sa Biblia. So unsa man di ay hinungdan ani nga mga trahedya nga niabot karon sa atong nasod nga Pilipinas. Unsa man di hinungdan? Silot ba ni? Disiplina ba ni? Kung moingon tang silot mga kaigsunan, gisilutan ang Pilipinas, gidisiplina ang Pilipinas, mao ni akong pangutana. Nganong moabot man sa laing mga nasod? Kung atong hisgutan ang mga trahedya mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, kining trahedya nga nasinatian sa Pilipinas haskang gamaya ra ni. Kung imong tan-awon mga kaigsunan sa ubang mga nasod, maghisgot ta sa ubang mga nasod. Nasod sa Nigeria, uy kagrabe ang mga katalagman dito mga kaigsunan. Grabe ang mga katalagman nga nasinatian sa ubang mga kanasuran. Unya sa Nepal, kung imong lantawon pod sa Nepal mga kaigsunan, dunay mga trahedya pod sa Nepal. Nga kung imong lantawon mga kaigsunan, dunay paglinog dito nga
mikalas og 9,000 ka mga tao. Wa pay labot ang nangawagtang. Unya sa North Korea, bisan gani mga kaigsunan sa Indonesia, kabantay mo atong Indonesia nga dunay pag-uyog paglinog sa didto nga nakapatay sad og 4,000 ka mga tao, 4,000 kapin. Sa Turkey, niabot og 8,000 gikan sa sugod sa 8,000 ni sobra pa og 40,000 ka mga tao nga nangamatay. So dili lang ang Pilipinas mga kaigsunan ang nakasinati og katalagman. Linog, lunop, tsunami uban pa. Gikan sa 2011 hangtod sa 2025. Kining atong hisgutan mga kaigsunan, dili lang ta nakapokus sa atong nasod kundi sa tibok kalibutan. Kaysa ako nang gikaingon, kung focus lang ta sa atong nasod, maura nagtuon tag Biblia nga nagpokus ra ta sa usa ka doktrina. Ni-focus lang ta sa usa ka Biblia. Usa sa mga bati nga kahimtang sa mga taong nagtuo, walay pagtuon sa kinatibuk ang mensahe sa Ginoo. Nakapokus lang sa mga propesiya, nakapokus lang mga kaigsunan sa mga panagna. How about sa uban pang mga mensahe nga gibilin sa Dios diha sa Biblia nga nagpahinumdom nga dunay pagpanagna mga kaigsunan nga kung dili gani matuman ang ubang pagpanagna, dili na siya usa ka mensahero gikan sa Ginoo. Kang tinuod nga mga propeta nga magpanagna, nga maghisgot sa mga panghitabo nga umabot sa kalibutan, ang gipakita dito sa Deuteronomio, dili gayod mapakyas. Buti pasabot, dili masipyat. Kung naa gani mga panagna nga masipyat, bisag matunong pa ang iyang mga panagna, balid disqualify gyapon na sa gibilin nga mga mensahe sa Dios diha sa Biblia. So balik ko na to mga kaigsunan nga kon ang Pilipinas gisilutan, ang Pilipinas gidisiplina mga kaigsunan, kay moingon ta sa mga mensahe sa uban nga mga magwawali grabe na kadautan. Pilipinas ra ba ang gihigugma sa Dios? Pilipinas ra ba ay mga kaigsunan ang gihigugma pag-ayo sa Ginoo? How about ang ubang mga nasod? Hinumdumi mga kaigsunan ang gugma sa Dios alang sa tanang tao, dili lamang alang sa Pilipino. Buti pasabot, dili lang ang Pilipinas ang giatiman sa Ginoo, kundi tanang mga tao nga nahimugso sa tibok kalibutan. Akong balikan mga kaigsunan kung muingon ta nga ang Pilipinas grabing katalagman, grabe usab nga katalagman mga kaigsunan nga nahitabo didto sa ubang mga nasod. Kabantay mo sa Europa, kay numdum atong gitawag og heat waves. Sa tuig 2022, pag-upang nahitabo. Sa ato ang nasod nakagitag pandemic, Yolanda, Odette, unya mga linog. Pero kung imo lang taon ang uban nga mga nasod mga kaigsunan, grabe. Kabantay mo kung inyo rang i-search mga kaigsunan ang nahitabo sa ubang mga nasod, makalisang kaysa nahitabo diri sa atong nasod nga Pilipinas. Usa ka bantayanan manggod kaayo na ay mga magwawali karon mga kaigsunan nga kanunay nakapokus sa Pilipinas. How about sa ubang mga nasod? Muni ako rong pamalandungan pag-ayo mga kaigsunan, kay ang mensahe sa Dios nga gusto sa Dios nga atong matipigan,
gipakita diha sa iyang mensahe nga dili lang kita Pilipino, dili lang kitay Pilipino or dili lang ang mga Pilipino maoy gihigugmas Ginoo. Hinumdumi si Jesus Christ dili para sa Pilipino lamang, kundi sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Mapaputi, mapaito, mapataas, mapamubo, mapagamay, mapadako, tanan gihigugmas Ginoo. Kay gipadala sa Dios, kay gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Wala mo ingon ang Biblia nga gihigugma sa Dios ang Pilipinas maurang gidisiplina. Nganong naa may mga trahedya o mga talagman ang Pilipinas kung dili ni silot o dili ni disiplina? Ang tubag mga kaigsunan nganong dili ra man pod Pilipinas ang nakasinati og mga katalagman. Kung katalagman ray basihan mga kaigsunan, haskan daghanang mga dagko kay mga katalagman nga nahitabo sa lain nga mga nasod. Kung imong lantawon sa 2011 tsunami sa Japan, grabe sa to nga katalagman nga kung imong lantawon wala pa diri sa Pilipinas nahitabo. Ngano man ang nahitabo dito, nitaas ang ilang dagat, nilapaw pas pinakataas nga building. Unya, sa lain nga mga nasod sama sa Europa, mga kaigsunan, katong trahedya nga gitawag nilag heat waves mga igsuon, kabalo ba mo mga kaigsunan pilay nangamatay mga igsuon? Ibana-bana gikan sa 24,000 ngadto na 70,000. Pertindaghana. Katong pandemic mga kaigsunan, dili lang ang Pilipinas ang nakasinati adtong kamatay. Sa Italia. Unya, sa uban pang mga nasod, sama sa Amerika, doon na sila yung mga hangin dito mga kaigsunan nga moabot og 5 kategory. Grabe kusuga. Mga tornado dito mga kaigsunan nga pati mga bugat nga mga butang alsahon. Way balay nga mabilin kung maagian sa mao nga tornado. Ngano man nga nahitabo ni? Tinuod dili usab nato ipadaplin mga kaigsunan ang gibilin sa Dios nga mga mensahe nga dunay mga katalagman aron ang tao mahinumdom sa iyang ngalan. Adunay mga bagyo, linog, kamatay, gutom para ang mga tao mubalik sa Ginoo. Pero sa atong panahon karon mga kaigsunan, niya namang gyud ta mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw. Dili nato balhin-balhinon ang ato ang pagtuo sa uban pang mga mensahero nga ato madunggan diha sa nagalain nga mga dapit tungod kay nagbasa naman tas Biblia. So unsa may gihisgutan diha sa Biblia mga kaigsunan? Kining nahitabo karon sa ato ang nasod nga diin doon na po'y mga nahitabo sa lain pang mga nasod kung imong tan-awon sa tibuok kalibutan, nagdungan-dungan ang mga trahedya. Ang gubat nagpadayon. Gubat pa lang hisgutan mga kaigsunan. Ngilngig kaayo kung imong tan-awon. Ngano man, ang mga inosente nga mga bata, mga lalaki, mga babae, makaluluoy kayo nga sudungon kung nauday gubat. Unya na ang magigubat sa laing mga nasod sama sa Gaza, sa Palestine, sa Israel, sa Iran. Padayon nga nagubat ang Ukraine o ang Russia o uban pang mga nasod nga kanunay na lang magubat. Gawas sa niyan ang gubat dunay mga baha, mga lunok, dili lang sa Pilipinas. Diri sa ato ang nasod, dunay mga linog. Sa ubang mga nasod, doon na po'y mga linog. Diri sa itong nasod, doon ay mga bagyo. Sa ubang mga nasod, doon na po'y mga bagyo. Unsa may mensahe sa Ginoo
nga gusto sa Ginoo nga mo'y atong barugan ning atong panahon. Kung mahitabo na gani ni mga kaigsunan, si Jesus mingon, mao na ni ang mga ilhanan sa akong pagnaog. Mao na kini ang mga ilhanan sa akong pagbalik. Buti pasabot, kining mga trahedya mga kaigsunan nga ato karong mas nasinatian nga moingon tang dili siya normal o dili parihas sa mga trahedya nga nasinatian sa kasaysayan sa kalibutan, usa na kini ka mga ilhanan nga nagpakita sa iyang pagbalik. So muni, kung moingon ta mga kaigsunan, atong barugan nga mga mensahe nga gipakita sa Biblia, kining paglinog, pagbagyo, baha o lunop, timailhan kini sa mga ilhanan nga gihisgutan sa Biblia sa iyang pagbalik. Wala na'y kapin ug wala na'y kulang ana. Naunsa may mensahe sa Dios, mga kaigsunan nga angay buhaton sa tao. Ipadayon ang pagkinabuhing matarong. Ipadayon ang pagkinabuhing balaan. Diha sa pagkinabuhing matarong o pagkinabuhing balaan, dili na sa pulong lang, kundili sa buhat. Ang taong matarong, ang taong balaan, naagay ang paghinigugmaay, na kanunay ang pagtinabangay. Unang kabantay ta mga kaigsunan, sa ato ang nasinatian karon, iyahanag tinabangay. Ang ato ang lungsod mga kaigsunan sa miaging linog, ning padala silang tabang, ning padala tag tabang atong lungsod dito sa Bugo. O niya, ang ato pong mga DILG mga kaigsunan, ihanay sila og dadanay hinabang ato sa Bugo. Og ikaduhang linog diri sa Cebu, mga kaigsunan, gani kung imong lantaw nagpadala pog hinabang ang taga Davao paingon diri sa ato ang probinsya sa Cebu. Sa diha nga naglinog na sad ang Davao, ang Cebu na sad mga kaigsunan nagpadala na pod og hinabang ngadto sa Davao. Buti pakita mga kaigsunan nga naang pagtinabangay. Kung naa gani ang pagtinabangay, buhat na siya sa Ginoo. Hinumdumi, ang tao nga dunay gugma, makit-an na sa pagtabang. Munay gipakita gyud sa Biblia. So diri sa atong nasod sa Pilipinas mga kaigsunan, kung imong lakit ato lang tan-awon ang mga positibo nga mga panghitabo mga kaigsunan, bisan sa mga trahedya na ang Ginoo. Bisan sa mga katalagman, ang Dios nag-uban natong mga Pilipino. Na kanunay ang pagtinabangay. Na kanunay ang pagpangumustahay. Buta nga wala kini makita sa ubang mga magwawali, kay sige ra silag paniid o sige ra silag kolekta sa mga negatibong panghitabo diri sa Pilipinas. Ang usa lang pod ka kuan kayo sa mga taong Pilipino, kasagaran sa mga taong mga walas Ginoo, kusog kay manguliktas sa mga negatibong istorya, kusog kay mga manguliktas mga negatibo nga mga propesiya, wa gyud makakolekta sa mga positibong mga propesiya. Unsa may mga positibong mga propesiya nga gibilin sa Dios diha sa Biblia? Dapat ikaw ug ako nga kitang Kristohanon nga nagtuo sa Ginoo, mga positibong mga propesiya mo'y atong tipigan. Mangumusta ko ninyo, sa inyong pagkakristohanon, positibo ba nga mga propesiya ang inyong gishare? O puro na lang katalagman? Sige, share og puro katalagman, pero wala gani giabang, wala gani gibuhat. Mga kaigsunan,
Kung imong tan-awon mga igsuon, niya na gyud ta sa katapusang mga adlaw. Ang pinganan na kayo ang pag-alagad sa Ginoo. Karong panahon na mga kaigsunan, kung sa imong pagkakristohanon, sige ra kag pangulikta anang mga negatibo nga mga bati nga mga balita, mga bati nga mga panghitabo, unya i-connect dayon nimo sa mga mensahe sa Ginoo nga muingon nga kini silot na ni disiplina na ni sa inyong pagkadios-diosan. Nganong maapil man ang ubang mga nasod? Nganong maapil man ang mga matarong? Kung silot man o galing ang nasinatian karon sa atong nasod. Samtang nag-ampo og namalandong ko niini, gidala ko sa Ginoo sa mga mensahe gikan pas karaang panahon. Nga ikaw ug ako kinahanglan makakita dinhi. Timan ni, ang Dios musilot na gani, dili gyud malipay ang Dios nga ihang iangin ang ihang mga kanang mga tao nga nakapahimot niya. Timan ina siya. Kung ikaw nakapahimuot sa Dios, ayog panguliktag mga bati nga mga balita. Dayong iwali nimo slain. Kung tinuod tang nakapahimaya sa Dios, ang atong kuliktahon nga mga panghitabo, ang pagkamaayo sa Dios, ang pagkamatinud-anon sa Dios. Mao nay giingon diha mga kaigsunan sa Biblia nga ang mga taong matarong di gyud napasagdas Ginoo. Walay mga taong matarong nga mamatay sa kagutom. Walay mga taong matarong mga kaigsunan o balaan nga gipasagdan sa Dios. Ngano man na ang pagtinabangay, na ang pagdinasigay. Ikaw ug ako gidasig ta kanunay sa Ginoo pinaagi sa atong isig ka magtotoo. Ayaw kaluya bisan pagpila ka mga trahedya nga moabot diri sa atong nasod. Kay dili na katupong sa proteksyon nga ipasinati sa Dios. Dili na kalabaw sa proteksyon o pag-atiman sa Ginoo ang unsa may mga trahedya nga miabot sa Pilipinas. Ang trahedya nga miabot sa Pilipinas, makita usab sa ubang mga nasod o ti pasabot, usa kini ka mga panghitabo nga nagpakita nga katumananas gipanagna sa katapusang mga adlaw. Nga daghan ang mga propeta nga manungha mga kaigsunan nga sigig pangulikta anang mga sigpanagna o mga bati nga mga panghitabo nya tunong-tunong ra po diri sa Pilipinas. Arita sa kinaiyahan, hisgutan usa nato ning kinaiyahan. Nganong ang Pilipinas dali mang makaagi og bagyo or dali mang maagyan og bagyo. Or makaingon tang makasinati og linog. Ya dili lang po ni mga kaigsunan ato sang hisgutan, dili na to ipadaplin po ning mensahe kinaiyahan. Kanang kinaiyahan sa kalibutan ba? Ang ato ang nasod daghan sa ato ang dapit sa ato ang nasod nga Pilipinas kasagaran mga bolkano. Mao bitaw nang kabantay mo sa nagalain nga mga isla puro bungtod-bungtod. Puro gyud bungtod-bungtod mga kaigsunan diri sa Cebu nay bungtod. Sa Mindanao dunay mga tagas nga bungtod. Sa elementary pata sa una dunay mga libro nga nagpakita nga kana sa una aktive na nga bulkan. Pila ka mga aktive nga mga volcano diri sa Pilipinas. Dili gyud malikayan nga dunay paglinog tungod kay dunay mga ang ato ang nasod nga Pilipinas dapit siya sa gitawag kana nga
lugar nga na ay mga bulkan. Unya nganong na ay mga bagyo? Tungod kay daplinta sa gitawag og Pacific Ocean. Diin dali mahimugso ang tuyok nga hangin nga mahimo siyang bagyo. Primero, low pressure area pa hangtod mahimo na siyang bagyo. Ya kung imong lantawon mga kaigsunan dili ra pod Pilipinas taon ang makasinati kasagaran dito sa Guam. Kabantay mo kung imong lantawon ang mapa, kasagaran dito dapit sa Guam magsugod ang bagyo. Unya kung imo sang tan-awon mga kaigsunan, tun-an lang nato ang kahimtang sa kalibutan. Dili po nato ni padaplin. Ang kalibutan, ang planetang Earth mga kaigsunan, usa ni siya kaaktibo nga planeta. Usa ni siya kaaktibo nga di gyud makalikay sa gitawag mga katalagman. Sama aning linog, bagyo, lunop, o uban pang mga trahedya sa tibuok kalibutan. Pero kana ang tanan gialaw sa Dios matud pa siyang mensahe para ang tao makahinumdum nga dunay Dios. Pero dili nato ipadaplin nga sa katapusang mga adlaw nga mauni ang atong panahon karon, mas paspas, mas dali, mas kusog nga panghitabo ang mga katalagman tungod kay hapit na mubalik ang atong mangluluwas. Hapit na mo abot si Jesus Christ. Unsa may mensahe dapat? Unsa may mensahe dapat? Dapat kitang mga naghalagad sa Ginoo, padayon tang musangyaw sa pulong sa Dios. Dili nato isangyaw kanang mga bati nga mga panghitabo sa mga natrahedya, mga pila ang nangamatay. Grabe makasir ang ubang mga magtotoo. Pero dili gani kasir sa pulong sa Ginoo. Mao ba nay kinabuhi sa mga magtotoo? Mao ba nay kinabuhi sa taong puno sa balang espiritu? Puro lang katalagman ang ipang-share. Lantawa ko na inyong mga Facebook. Mao ba nay tao nga puno sa balang espiritu? Mga kaigsunan. Kaning ako ang pagkuyog ninyo mga kaigsunan, kinasingkasing yun ako ni nga samtang namalandong ko niini sa mensahe sa Ginoo. Ang mensahe sa Ginoo alang natong tanan. Ipadayon ang pagkinabuhing balaan, ipadayon ang pagkinabuhing matarong, sibo gayod sa mensahe sa Ginoo. Ang gidili dapat magpabilin sang gidili. Ang gitugot dapat magpabilin sang gitugot. Karon, maunay atong utingkayon diha sa matag simbahan. Kanang gidili nga pagpanapaw, ang lalaking minyo gibulagan og asawa, ang asawa nga minyo gibulagan og bana, nag-abot sila sa usa ka simbahan gikasal-kasal. Mao ba nay mensahe sa Dios? Mao ba nay gitugot sa Dios? Nganong nahitabo man na? Tungod kay niya natas katapusang mga adlaw. Nga diin gisulti diha sa sulat ni Apostol Pablo nga ang mga tao gahi na kayong pasabton. Usa na sa mga ilhanan mga kaigsunan ang mga tao, uhaw alang nila, uhaw kaayo, gutom na sila sa pulong sa Dios nganuman. Ang ilang kalag, wala na may pulong sa Dios. Igo na lang pangandoy, pangita, pero gahi na ang ilang kalag. Doon ay mga ilhanan, mga kaigsunan nga ang espiritu sa tao, muingon tang patay, kanang wala na'y gana sa pagbasag Biblia. Kanang wala na'y kadasig o kalipay sa pag-ampog pakigsulti sa Dios. Kanang wala na'y kadasig sa pagsangyaw sa tinud nga mga mensahe sa Ginoo. O kanang pag-uyo na sa mga pamatasan sa kalihukan sa kalibutan.
speaking about mensahe sa paghinulsol, ang paghinulsol dili na mawagtang. Dili na siya mawagtang nga mensahe, magpadayon na siya. Ngano man, kay ang mensahe sa paghinulsol hangtod na naapay kinabuhi ang tao, padayon nga isang yaw. Subot ipasabot kitang mga matarong, nga gimatarong diha kang Kristo mga kaigsunan dihang nintuo ta. Dili nato undangan ang mensahe sa paghinulsol. Pag kinabuhing balaan, pag kinabuhing matarong, pag kinabuhing matinud-anon, sibo gayod sa pulong sa Ginoo. Kay ikaw gako, dili na ulahi o inosente sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Nanggawas na ang mga mini nga mga propeta, nanggawas na ang mga mini nga mga gahum-gahuman, muhimog mga milagro, gawas pa ni ana mga kaigsunan ang relihiyon batok relihiyon. Dugay naman yun na nagsugod. Unya, kini mga katalagman karon nga grabe na kapaspas. Gani wa pagani mahuman ang bagyo sa bagyo nga Tino na napoy bagyo nga musunod. Mao na mga igsuon, kung atong lilion ang mensahe sa Dios gikan sa daang kasabutan hangtod sa bagong kasabutan, kanang kinatibuk ang mensahe. Ni anatas katapusang mga adlaw. Ang mga panghitabo nga ato karong makita masaksihan sa kalibutan, dili lang sa Pilipinas, nagpakita nga ni anatas katapusang mga adlaw. Karon, unsa may mensahe nga angay natong barugan? Pagkinabuhi nga mapadayonon sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, pagkinabuhi nga matinud-anon sa pagkinabuhi kanunay sa mga pulong sa Dios. Unsaon man aron lig-on ka nga mubarog diha. Kung sa imong pagkakristohanon wa gani kay basa-basag Biblia. Sige ra kag kupay sa imong cellphone. Wa gani ka mubasa sa Biblia. Wa gani ka kapasalamat sa Ginoo. Unyag duna nay mga dagkong mga trahedya ug uban pang mga balatian diha unsa pay mga kagul-anan diha. Muingon dayon, Kristohano naman ko, nganong ninani man ko? Naganay mga problema sa pamilya, problema sa mga anak, problema sa pagpuyo, problema sa mga panginhanglan. Mangutana dayon nga, Kristohano naman ko, nya nganong apiki man? Kristohano naman ko, nganong buluyagod man ni ako ang mga sakop sa ako ang Pinoyanan? Saon? Imong inampuan, di gani kaabot sa kisami. Di gani ka kahayahat bisag kausa nga Lord, thank you Lord. Naa na po'y bag-ong adlaw nga imong gidagang sa akong kinabuhi. Ditso ra kag kupo-kupo di sa kusina. Ditso ra kag kupo-kupo diha sa imong buluhaton. Kunuhay nga maayo ka nga tao. Ang taong maayo, unahon ni ang Ginoo. Ang taong maayo, taong matarong, dili na kalimot sa pag-ampo sa Ginoo. Ug sa dihang mag-ampo siya, dili lang siyang kaugalingon kundi sa tanang mga tao. Ako mga pagdasig man eh. Susiha inyong mga account. Kung puro man na mga katalagman, mga propesiya, ako ang mga pagdasig ninyong tanan. May pay ibasa nimo nagbiblia. Pag-ampos Ginoo kay naglihok ang balang espiritu. Wala ta sa panahon mga kaigsunan nga wala ibubo sa Dios ang balang espiritu nga nagkinahanglan tag propeta. Nga sige tag-atang anang mga mensahe propeta. Ug gani ta kaila. Daghan kayong mga Kristohanon nga murag ignorante, inosente kayo sa mensahe nga gibilin sa Dios. Way pagpakabana. Tungod kay niana taron sa panahon mga kaigsunan nga ang social media maoy giatiman. Mga viewers lay, mga followers lay giapas.
bahalag bati na mga kuana kay kasagaran karon mga kaigsunan ang dali kayong i-share kana mang mga kwinanggol nga mga istorya. Kanang mga kwinanggol nga mga video, mga laway nga mga video, dali kayo nga mudaghan. Kani ang nagutas katapos ang mga adlaw, ang Dios ug kwarta na ang nagatbang. Buhato na lang ang tanan sa tao para lang yun makasweldo sa Facebook. Nya ang uban nagpaingganyo nga si padayon moghimog content. Munang ang uban mangihi na lang diha sa kamera. Moingon dayon kung wala pa ko mangihi, dihig ko kadawat aning sweldoha. Ang uban maghubo na lang. Ang uban po musuhid maghapit na po maghubo. Mga igsuon, niya nagutas katapos ang mga adlaw. Nya kung unsa may mga trahedya, bagyo, linog, nga gipasinati diri sa atoang nasod nga Pilipinas, mga igsuon, kabahin na nas mga ilhanan nga gibilin ni Jesus. Dili na tungod sa propesiya sa tao. Moingon ay propesayo nga mao ni mahitabo. Mga kaigsunan, kung magbasa kag Biblia, buhaton lang nimo, mao gyud matuman. Mao gyud matuman. Mao na nga akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan nga gaatiman ang Dios sa ato nga programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Ako mga pagdasig ninyo, mao ni, kabalo ko nga kinigikan sa Ginoo. Asa gani kagibutang karos Ginoo? Panindutan na siya. Nga dili pagpakita sa tao o pagpahimaya sa tao kung dili sa Ginoo. Ampingin na siya, pauswagon kas Ginoo diha. Tabangan kas Ginoo. Buhata lang ang iyang pamaagi. I-bless lagi ka. Karon atong nadunggan mga kaigsunan nga ang unsa may mga kahimtang diri sa Pilipinas, unsa may mga katalagman, mao na ni giklaro sa Biblia kabahin sa gitawag katapusang mga adlaw. Dili na tungod sa kana bitawng propesiya nga moingon nga gisilutan na ang Pilipinas, gidisiplina ang Pilipinas kay napuno na sa pagka-idolatre. Ano man, ang gugma di sa Dios para la sa ubang mga nasod? Walay gugma ang Dios sa Pilipinas? Munang gitugutan sa Dios kaning napuno nag-idolatre ang Pilipinas? Usabi na ka lingla, usabi na ka pagpasalaag sa tao para muhari ang kahadlok, dili ang gugma o kadasig sa pagtuo sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako nagtuo mga kaigsunan nga sa imuhang kinabuhi, bisag unsa may masinatian ng uban ang Ginoo. Guniti ni kaning maong mensahe. Si Jesus mingon, dili ko ikaw biyaan. Dili ko ikaw kalimtan. Ubanan ti ka bisag asa. Kalimti pagyod mga kaigsunan kini mao, ayaw gyud ni kalimti kini mao mensahe. Ang Dios nga tong ilagaran kanunay nagbuhat og nag-andam og maayong butang. Og kini iyahaning ihatag ngadto sa mga taong tinud-anay ning hinugma kaniya. Buti pasabot ang atong tutukan ang pagkinabuhi nga dunay gugma sa Dios. Unsa man ang gipakita sa Biblia nga nagpakita nga kita nahigugma sa Dios. Nagtuman sa iyang mga sugo na kanunay ang pagtinabangay. Unang diri sa ato nga programa na ang pagtinabangay, na ang pagpangumustahay, na ang pag-inampuay, o na ang pagdinasigay. Kung doon na may mga nagkalisod-lisod, tudluan, tabangan. O niya, tanawon kung angay bang tabangan. Kay dili po tanan tao, tabanganan, kay doon na po'y mga tao na tabangan, malayo hinuog samot sa kaluwasan.
Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, nagpanalangin kanato og salamat sa Ginoo basig karong mga pila ka adlaw tan-awon monitoro na nato ng sunod nga bagyo. Ambot kung ikapila na ng bagyo sa karong tuiga 2026 kay kini man atong nasod nga Pilipinas sige ra gyud ning naibagyo tungod kay naa ta dapit sa Pacific Ocean, diin daling maumol ang bagyo. Pero bisan pas mga katalagman, mga trahedya, timan dili lagi kapasagdan sa Dios. Dili lagi kapasagdan sa Ginoo mga kaigsunan kus Ginoo. Doon ako'y basahon nga Biblia diha sa libro sa Habakuk. Ang libro sa Habakuk mga kaigsunan usa ni ka panan-awon sa usa ka alagad sa Ginoo. Unya ato sa ni nga tagaan og pagtagada ang request. Ato'y request dire. Inspirasyon sa dili pa ko mo basa sa pulong sa Ginoo. Ako naman tong giandam kanina. Inspirasyon. Dire lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema, udang at kanunay. Sa paningkamot, kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon, gawas pagduol kang ison. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuturan, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Usa karon gikinahanglan ng kadaugan, isalikway ang problema kaguol, og ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinod nga kalipay ang pagtuol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatukuran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Basahin niyo ang Biblia mga kaigsunan sa adni sa Ginoo o sa kini pangaliw po ni Habakuk sa ka Prepitas Ginoo. Diha sa Habakuk kapitulo 3, diha sa versikulo 17. Ingon din hinga, bisan pagdili na mamulak ang igira o mamunga ang mga paras og ang mga olibo, bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, og mga matay na ang kahayupan, og wala na'y sulod ang ilahang mga puyanan. Versikulo 18, magmaya gihapon ako. Kaya ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Ang Ginoong Dios mo'y akong kalig-on.
Gihimo niya lagsik ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw. O gipalakaw ako niya diha sa kabungturan. Kanang maong minsay kabungturan na ay mga kalisod. Na usahay mawad-an kag trabaho, na usahay mawad-an ka og negosyo, na ay mga panahon nga mawa nimo ang unsa may gisaligan nimo karon. Para sa imong pagtuog pagkinabuhi sa kalibutan, wala na kay laing gisaligan kundi siya lamang. Mao na nga mga kaigsunan, usa ka mensahe na kung doon na may mga kagutom, mga trahedya, ayaw kalisang, ayaw kahadlok. Kay ang imong gisaligan o ang akong gisaligan, dili mo biya ka nato. Dili malimot ka nato. Kinahanglan lamang ang pagmaya, pagmalipayon, nga mudayeg sa Ginoo. Doon ay pangutana, kinahanglan pa bang okay ra ba nga magpasakop ko sa usa ka grupo nga mukaog dugo-dugo? Kung naay mga grupo nga magpakaog dugo-dugo or mukaog dugo-dugo, okay lang nila. Adto kang pasakop kang Kristo. Ayaw pasakop anang mga tao nga nagdalag Kristo mukaog dugo-dugo. Sama ra gyapon anang pasakop anang mga grupo nga sige rag pangabit. Mauna nga maura man ang salaa. Ingon ang Buhat Kapitulo 15 mga kaigsunan 20 o 29 masiguro na. Ganang ako ning basahon mga kaigsunan. Buhat 15 29. Ingon din ayaw pagkaog gihalad kadto sa mga Dios nya kanang pagkaon og mga dugo o mananap nga gituok. Ya likay hislawa yung pakihilawas kana pareho ra na silang salaa. Kung naunay mga simbahan nga naghimo ra gyapon ana, lupig pay giilad nimo imong kaugalingon sa pagtuong na kay Ginoo. Akong advice nimo, pasakop sa Ginoo. Ayaw pasakop sa buhat sa demonyo. Salamat sa Ginoo, inyohang igsuon Pastor Gideon. Nagpasalamat kanunay sa pagpanalangin sa Ginoo sa inyong kinabuhi ug ako nagtuo nga kanunay ang Dios naguban ug nanalipod ug nagbantay kaninyo. Kay sa ako nang gituohan o gibarugan nga mga pulong sa Ginoo, walay pag-ampo nato sa Ginoo nga dili niya patalinghugan. Lamang kinahanglan ra gyud natong katunan ang tubag sa Dios. Dunay tubag sa Dios nga dili dunay tubag sa Dios nga oo, dunay tubag sa Dios pagwat. Kinahanglan ra gyud mga kaigsunan, madili oo ug hulat man ang tubag sa Dios. Kanunay tang magpasalamat sa Ginoo. Kay kung unsa may gipasinati sa Ginoo kana para malig-on ta sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanato, magpasalamat ug magampo ta sa dili pa ta manamilit sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong mensahe nga amo karong nadunggan. Bisan pa Ginoo sa mga pulong nga amo karong nasabtan. Salamat Ginoo nga nagsaad ka kanamo. Kabisan pa kung dunay mga kaigsunan namo nga walay trabaho, walay negosyo, walay income apan dili nimo pasagdan. Magmaya gyapon kami umahan tungod kay manalipod ka kanamo. Mag-uban ka kanamong tanan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong, mga saad. Imo usab nga gipaabot kanamo nga ang amo ang kinabuhi padayon nga imong gipanalipdan, padayon nimong giatiman. Amo na usab gisalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi ug ako mga kaigsunan nga nakaron sa nagkalaing mga lugar. Guniti sila, panalangin sila sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon nagatiman ug nagpanalangin kanato kini igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa ang pulong sa Dios sa atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Ang Dios magpanalangin umauban kanimo kanatong tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad mga pagdaing mag-aawit
kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,